butangi pagpahiyom, no, balag di mo kaila, no. Even the simple gesture of smile can already delight and enlighten the life of a person. Again, tanawa sila og ingna nga happy Sunday. Happy man ka nganong gamugtok man mo, no? Happy Sunday. Now today in our gospel taken from St. Luke, we already heard that Jesus Christ na iniduol ayang mga apostles and requesting him to increase their faith. Dugangi among pagtuo Ginoo. Ug unsay gisulti sa Dios, if you have just only a seed, like a faith like a mustard seed, you can do the impossible. I just remember na usa ka tawo yan ang nibasa ang ebanghelyo, so nag-ampo siya sa pag-ayo, yung ginahuna, nagtuo siya sa Ginoo, ning anto sa usa ka kahoy. O yung giingnan ang kahoy, na ko'y dako nga pagtuo sa Ginoo, sa Dios, tang-tang diha, o balin dito sa dagat. Kapila niyang gibalik-balik, wala gyud tawo nahitabo. Niingon ang lalaki, ang tao, daan ko pa, no? Hangtod ra bitaw ni diri sa pulong, no? Diri man din ni tinuod. Christ was telling us sa iyang sambingay, figurative, sa iyang gisulti, that atong pagtuo, our faith is already in us, planted by God in our life, in our soul, in our hearts. Pero ang sayop lang, gihatag na ni sa Ginoo ang kaning pagtuo, even since sa iyang kinabuhi, gihatag niyang pagtulunan, gitudluan kita sa iyang paglakaw diri sa kalibutan, gibinlan pagidda kaning ebanghelyo, ang pagtuo kanato. But still, ang binhi, ang liso, nagpabilin niya po nga liso. O wala ning turok, wala ning tubo. Kaya nga naman, we thought that the faith na anato, pero wala nato gitrabaho. That's why St. Anselm once said, Fides quaerens intellectum. Akong usbon. Fides quaerens intellectum. Faith seeking understanding. Atong pagtuo, mahimong useless o walay pulos, kung dili nato pangitaon kung unsa to atong pagtuo in order to acquire knowledge sa tuang kinabuhi. Mabitaw, St. James nagsulti that faith without action is a dead faith. Sa gihatag na kong istorya, he thought, yung gisulti niya nga, balin dari kahoy dito sa dagat. Kisayop ang iyahang pagsabot. Faith na himo nga makahatag ta, makahimo ta og milagro kung naay paghimo og trabaho sa tuang kinabuhi. Faith seeking understanding. Our faith is the soul. Our body, morning action sa tuang kinabuhi. Just imagine ang tuang pagtuo nga walay lihok, nga walay buhat, patay nga pagtuo. Just imagine, you separate imong kalag sa imong lawas unsa may tabo nimo. Espiritu, kalag na lang, no, multo. Once you separate your soul from your body, maunsa may imong lawas, cadaver, no, patay nga lawas. Meaning to say, gipasabot sa Ginoo nga iyang gihatag nga liso sa pagtuo sa tung kinabuhi, atong i-nurture, atong bubuan, atong i-cultivate, atong tarungon para pagtubo. And the moment mo tubo ni intellectum, dira nato makita unsa di ang purpose sa ato ang pagtuo. The purpose of our faith, my dear friends, is to see God
clearer in our life. Akong usbon, ang purpose sa tong pagtuo is mas makita nato og klaro ang Dios sa atong kinabuhi. And that is faith, my dear friends. Faith is looking sa gahom o grasya sa Dios kaysa ato ang limitasyon. Di ba? The moment nga imong tanaw nga weak ikaw, the moment imong tanaw nga dili ka capable ni ini, mahadlok ka. When there is fear na tangtang to ginahinay ang faith mo pagtuo kini mo. Tinuo dili. Yes. For example, no, usa sa mga gihatag na ko nga mga example or training na mo dire, no? Kana bitong pabasahon sila na dire information and everything. Mingon sila, dili ko ana father, kay ngano man, di ko kabalo mo basa. Dili ko ana father, kay ngano maglisod ko og English. Dili ko ana father, kay wa ko na train ni ana. The moment you see your weaknesses, di ka capable, nalimot ka nga na ay Dios mo'y mutabang kanimo. And the moment you have the trust, the faith, mingong ka, yes, I'm not worthy. Yes, I'm not capable. Dili ko gitawag ta nga mas maayo kaysa uban, but I have God. Kuyog ka nako, then nothing is impossible with Him. And that is faith, my dear friends, nga mas nakita nato ang grasya, mas nakita nato ang gahom sa Dios kaysa tong kalapasan. Mas nakita ang grasya, mas nakita ang gahom kaysa tong limitasyon. And because of that, my dear friends, mo na makabuhat ta og mga buhat nga maayo pagserbisyo and everything kay nakita nato ang Dios og dili ang atong kaugalingon. Amen. And because of that, dili lang atong kalapasan. Faith would also lead us not only to our weaknesses, but faith also reminds us that even in our good works, even in our skills and talents, even in our success, even sa ito mga maayo nga nahitabo sa kinabuhi, giremind kita sa Ginoo, faith. Kay mong success, imong skills, imong talent, imong title, ang imong gitrabuhan, always remember, dapat makita nimo nga tungod na sa Ginoo. Tungod na sa Dios. Tanan nga grasya gihatag na sa Dios kanimo. Meaning to say, dili ka magdinako og ulo. That's why today, my dear friends, sa tong ebanghelyo karon giklaro sa tong Ginoo. The moment we understand our faith, that's the time we understand our purpose. And the moment we understand our purpose, we understand our role in this world. And what is our role? Usa ka servant. The attitude of the servant. The attitude of a servant nga nagtrabaho siya to please the master. And the moment niyang gihimo ni nga trabaho, kay servant tramanta. We are being reminded by God that all of this entrusted to us by God. Wala ni atua, entrusted to us by God. Meaning to say, ingon ng Ginoo nga tangtangan na ang mentalidad nato na garboso. Tangtango ng mentalidad nga tungod ning tabang ka, tungod ng serbisyo ka, tungod imong talent imong gihatag sa simbahan, imong talent gihatag sa isig katawo, nangayo na po ka og special treatment. Daghan nga ning anak, tinuod dili, yes. And this is the temptation dili lang sa kada usa. Temptation nato ning tanan, even sa mga pare, even sa mga obispo, even sa Santo Papa. At kung dili ta aware ni ini, mudako atong ulo, and we think nga lahi ang serbisyo sa simbahan ug lahi pod ang dito sa gawas. Kay imuha nang gipaningkamutan sa gawas, ang credit, ang tanan, imuha sa simbahan sa Ginoo, sayop.
The moment nga kita gipanganak, gihatag na sa Ginoo ang talent o grasya kanato. Bisit asa ta mo adto unsa may profession nato sa tong kinabuhi? All is grace. Grasya sa Ginoo. Busa ang imong gibuhat sa simbahan, serbisyo sa Ginoo. Imo ra mang gibalik sa Ginoo ang iyang gihatag niya nimo. Ay mong pagserbisyo, pagtrabaho, isip ka doktor, lawyer, pari, o bisan unsa pa nimong profesyon sa gawas, is already a service to God. The way you treat others is a service to God. Don't you ever separate your service sa Ginoo nga diri lang o dito sa gawas. Mayang kag, wala naman, humanan na akong pagserbisyo kasi simbahan raman sa'yo. We are here in this church to be reminded that we are only steward of this world and all of these things are entrusted to us by God. Muna importante kayo kita ma-remind sa Ginoo. In order to increase our faith, first we have that kind of attitude, the attitude of a servant. Kuning tabang mo sa simbahan, kuning donate mo sa simbahan, kuning tabang mo sa imuhang trabaho dito si imong boss, ning tabang mo bisan asa diri sa community, don't you ever think nga imuha na. Tanawa na dili ka mangita og importansya sa imong kinabuhi because you are only doing the work entrusted to you by God. The moment you work, di ka mingon nga ako, ako, ako. No. Sa Dios kini. Mabitaw ning simba kita para ma-remind kita, permit the moment we receive the communion, we become like Christ. And the moment we become like Christ, tani kung atong pagserbisyo sa simbahan, sa trabaho, bisan asa pa na sa komunidad, ang matan-aw sa tao, ang Dios sa imong kinabuhi. Dili ikaw. Ang matan-aw sa Ginoo, ang matan-aw sa tao, ang kahayag sa tao, ang kahayag sa Dios. Dili imong dagway. Muna kung usahay, there's a temptation. Masakitan ta. Nga dili ta ma-acknowledge, dili ta matagaan og importansya. Wow, usa na ang ati mailhan. Kay nga naman, ay imong pagserbisyo gitan-aw nga imuha na. But the moment bisan pagwa ka gi-acknowledge, bisan wala ka gitagang importansya, wala ra. Because you're only doing your work. You're doing your work as a Christian, as a servant, as a children of God. That's why today, Christ is telling us, make a difference. As a Christian, make a difference. Maghatag tag kausaban, maghatag taog maayo nga panig-ingnan sa kadausa. Muna na ko'y nabasa, no? Nindot kayo. Ningon siya, be the person who breaks the cycle ng mga bati diri sa kalibutan. Be the person who breaks the cycle. If you were judged, choose understanding. If you were rejected, choose acceptance. If you were shamed, choose compassion. Be the person you needed when you were hurting, not the person who hurt you. Akong usbon. Be the person you needed when you were hurting, not the person who hurt you. Vow to be better than what broke you, to heal instead of becoming bitter in this world, so you can act from your heart, not from your pain. You act from your heart, not from your pain. And because of this, my dear friends, nindot kayo na samtang diripata sa kalibutan, uso namang karon ang acquire o pagpalit, labi nag online. No. Daghantang ipalit, pa-deliver, and everything. Today, Christ is telling us, unsa kaha kung kita po, mu-acquire, mu-palit, nga libre ng mga butang ang gihatag. The attitude of a servant
Dapat dito tadi tumupalit sa shop. S-H-O-P. Silence. Kung makabati kag mga tao nga muyaw-yaw, kung makadungog kag mga tao nga nagpasakit kanimo, be silent. Listen to the voice of God, not to the bitterness of the world. Silence. Lisod kayong silence, no? Kaya kung awayon ta, mubalos rabagyod ta. Masakitan ta, mubalos rabagyod ta. Silence. H is, after silence, you develop that humility. Pagpaubos sa usa ka servant. We tremble in the face of God. And the moment you have this humility, we tend to understand. You understand. Dito ka sa ubos para makita ni mo na we are all created in the image of God. That even a simple word, a gesture na makapasakit sa tao, you already hurt the feeling of God. That is humility, my dear friends. S, H, ang usa unsa man. Obedience. Dili ka maka-obey sa Ginoo. Dili ka makatanaw sa grasya sa Ginoo kung walay humility. Magsugod sa dito. And obedience. Ay mong tumanon ang kabubuton ang tingog sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, forgive. Ningon ang kalibutan, balos. Asa man imong i-obey. Ningon ang kalibutan nga, turyahig bati, mubalos ka. Ningon ang Ginoo, hilom lang ka. Hulata lang ako'y mubalos. Asa'y mong paminawon. That's why today, my dear friends, obedience sa pagtulunan sa kabubuton sa Ginoo. Na maabot ang time na kita usa ka servant kapuyan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kilisod man, dili man mao ang ginasunod sa kalibutan. That's why we need the letter P. Perseverance. Perseverance, my dear friends. Self-control and love. Muna nag-fuel sa perseverance. The moment nga natin pagigugma sa tong trabaho, the moment na pagigugma sa asa ta, di ta dali makapuyan. Amen? Ang inahan o gamahan, kung tinuod nga nahigugma siyang anak, ikapuyan ba mo magtrabaho? Dili. Because you truly love your children. Pero kung wala ni mo gihigugma imong pamilya, imong anak, unsa ba, maingog ka, undang na ko, kapoy kikpakaon ninyo. Di ba? And the moment na madungagan na pog anak, maingon na pog ang amahan o kinahan, ay, nanapoy bagong pakanon. O, di ba? Imong gitanaw ang gasto, pero wa ka nagtanaw, that is your opportunity to love the person nga gihatag na sa Ginoo kanimo. Perseverance, my dear friends. Mo nang gihatag ni Saint Paul karon sa tong second reading, love and self-control. Mo na siya ang sharp na ginasulti nato isip usa ka attitude sa usa ka servant. Always remember, my dear friends, faith seeking understanding. Kung atong pagsimba dire, atong pagampo dire, paggawas ka nato, wala nato gitan-aw nga serbisyo, wala nato gitan-aw gihatag pag-share ang pagigugma sa Ginoo, mahimong patay ang atong pagtuo. Always remember, Christian is equal to faith plus action, and that is love. Amen. Please all stand. Let us profess our faith. I believe in one God.